Just in. Ato lang hisgutan karon nag-viral no, karon lang jud medyo na-stress ko dong day ngano. Isa ka teacher bayot. Isa na pud ka teacher nang ngita na pud og atensyon sa mga madlang tao para mapansin. Kung isa ka teacher, kabalo ka maghuna-una. How come nag-agi nimo og posting sa social media ang imong pangasaba sa imong mga estudyante? Tarong ba na? As a teacher, di ba dapat ang teacher role model sa tanang estudyante, dili lang sa estudyante, pati na sa society? Tama, mali. So how come nga nag-post-post man ka, day? Anti, nga nag-post-post man ka, anti, para sa asa? Para sa mga viewers? Para mag-viral ka? Unsa, dili nimo intention na musikat ka? How come nga nag-post nimo? Ang giingon ganit ni Pia Wurtzbach, think before you click. So, murag wala man ka na logic, anti, oy. Ginoo ko. Teacher ka, anti. So, di ko mo credit sa imuha og ma'am, no? Kay sa imo gipakita muragi baba nimo ang mga dignidad, ang usa ka dignidad sa usa ka teacher. Actually dahog teacher na mga kaila, pero dili ingon ana naa sila ginatawag of mind over matter. Control nila ang ilang mga galaw, control nila ang mga posting through social media, dili magpadala para for fame ana noo ko. Sa tuwa ingon nimo nagsulti pa kag agapo og luzado, please stand up, what is the true? Wow, what is the true? Really? What is the truth or what is the truth? Unsa man jud ante? Shout out ko sa imo no, medyo na stress ko kadali. Mura po kagwa ning agi pagka estudyante. Ikaw pa magay nakita pa man sa imong mga lihok, sa imong kuan, ginapakita, gina-portray pa man gyud imo kung unsa ang mga style mag-cheat. How'd ka ay kaday? How'd di ka ante? So dapat in return sa imong makapakyasan sa una or sa imong pagka teacher pagka human karon, dapat kabalo ka mo sabot. Kay dili nimo ka level, dili na nimo ka level ang mga utok sa estudyante. Dai degree holder na ka. Anti-degree holder na ka, ayaw ihatag or ayaw i-measure ang imuhang standard sa mga estudyante karon. Baba we. Kana og sa imong standard, dili na kinahanglan i-post to social media kung naay mali ang estudyante. Oo, cheating, normal na sa estudyante, pero dili dapat nato gina-post, gina-broadcast. Kaya at the end of the day, ikaw gihapon ang kawawa nga naman. You are a superior. Ikaw ang superior, ikaw ang naay taas nga panglantaw, taas na panghuna-huna. So how come ang ending naabot og ingon ana? Unsa? Pangit ka ayo paminawon tan-ahon no as a role model, yung ana imong mindset, yung ana imong characteristic, dili tanan makakuha og simpatya through social media. Ginoo ko. Ang unta ang imong gibuhat, imuhang gikuan, gi-interview ang kuan or imuhang gi-close interview ang duha ka buok nga estudyante na nagkamali. So dili kinahanglan no na i-broadcast TikTok pa day, ginoo ko. So karon nag-viral, almost mag 1 million viewers na siya, wala pa siya one day. So unsay nahitabo sa imong karon? Nahiulaw ka sa imong gibuhat. Ko dili kinahanglan madala sa social media. Feeling nako nangita og simpatya sa mga tao. Yeah, shout out sa imuha ante. Wa na ka na mao. For sure wala na ka na mao. Actually daghang naglagot sa imuha. Unta mag-public apology ka no? Kay nobody's perfect man tanan magkamali, pero I hope makita na ko imong public apology. Musalot pa ko sa imuha. Walay taong perfecto. Nagkakamali ka tanan. Pero unta, gi-rethink nimo twice, thrice, na need ba siya i-post. Nadala ka sa imong emotion ante. So good luck. Good luck sa mga bashers. Deserve. Dili tanang estudyante taas og panguto. Mao na timan eh. Role model ka, dapat kabalo ka na. Have a good night. Medyo na stress lang kadali.